Mayong adlaw Pinas. Ako si Bird. Ako si B-Boy. Ako man si Tudoy. Na, sabong mayari kami guest, no? Si Dodoy. Dodoy, magkilala ka. Kumusta ka mo? Ako man taga Tacloban. Marmak magwaray. At han mga babae. Mahusay ka mong tanan. Wala. De, gusto naman na ipatunay na tunay kami na Pilipino. Gani, nag-ubra kami sa mga challenge. So, ano yung una nga Filipino challenge, no? Ini nga delata, abrehan namon. Gamit lang ang kutsara. Sige, ako mauna. Ay, huwag ko kaibo kung kamao ako. Sige, sige. Sige bala. Daw ka po, si Dodoy yabaw. Grabe yung focus ba? Focus ka dyan. Nantaw. Basi si Ay, B-Boy na. ikaw na. Sige, testingan man si Dapat B-Boy. tayo sa ospital kay... Ano gamiton mo nga kutsara? Kumaniya ko. Hindi ko magsugod na. Ay din man. Grabe. Kabaskog si B-Boy yabaw. Hugot pa mo. May... ka na. May... Para sa iya. Kaibo ka talaga. Masih dari nga. Ang galing mo talaga. Uy. Ako ang buwag siya! Sige. Siya buwag siya! Ay! Kalaw ay nasa kalaw ay hindi nasa insakto No, mo. asak na! Palagpat ka. Grabe, Lantawa pala. Omboy. Grabe ka. Sige, guwak Sige, ka na. ikaw, be. Sige Ikaw na board. Ako na. Sige bala. Sige, ini na ang Pinay. Contestingan ko ay Han. Kaniwang gani sa imo, te ayawan ka da. Kaniwang pagidya. Hambol gani mga Pinoy nga amigo ko nga tambok sa akon mo. Dili man kamay kaya. Bala, no nang tunay ka na kano. Gutom na ako! Sobrahon. Ay, gutom na si Dodoy. Dasiga bala board. Ayawan kami di hulat sa imo. Abrehon ni mo! Argay! Sakit! Kawawa man ito. Wala ko gana magkaon ni. Lantawa pala. Daw katamak. Kaya ikaw man ang pagkaon. Grabe ka. Ang sarap nito. Nagsuko kami dali Kay daw. daw guba na. Failure gid yan. Failure gid. Mas maluya ang mga dilata sa Pilipinas. Sakto na. Hindi ko kaya. Kasagad ba? Hoy. Ari roommate namon nga mabaskog. What's up? Wait. Come help us out. We're trying to open this can with a spoon. Hindi siya gani kabulong. well. Yeah, we need your muscles, man. I would use them, but they're tired. Ay, sige. Daw mahibi ka. Sige, Sige testingan na. mo, B. Kitaan natin kung sino ang luya. Joke lang. Kinahanglan makayong ni mga purma. Forma? Nahanggang pa, may duwag pa rin. Ano? No. Uy, ano? Hey! Nagadaya sa! Mayano Daya si mo! Grabe ang buwang. Humble. Daig ko ni Humble ko gani, no nga hindi siya kaya mag-abring kutsara rang. Pila ka oras na determinado ni gid siya. Why gid na suko. Himuan ka namon sang kanta. Determinado na si Dodoy. Portegid siya kapisan ya. Sige na. Lapit kid! Lapit! Oh! Ayos ba? Kina! Si Dodoy lang ba? Success!
Si Dodoy lang gid. Tingin ka magkatoy ah. Buang. Kauna. Bisan do not mayo man. Namit ba? Oo man. Na Filipino challenge. Porte gito ka budlay pero tunay na Pilipino si Hindi, Dodoy. grabe malisod. Tunay gid siya Ginabre si- ang tunay gid siya dilatas. Si Dodoy no. Pila ka oras kami nagtinguha gani mga Ito mga apat. Siguro, apat na, 5 na. naagahan kami magtinguha mag-abres sobrang gutom namon te. Kag si Dodoy may mensahe pa sa inyo Salamat, ingat ka mo dyan. na sige kita-kit sa dason nga video. Along gid